Real talk, Bahin sa post sa Facebook. halos sa tao, dunanay Facebook. Ug lahi-lahi ang Facebook. Ang Facebook ang largest community sa tanang apps. Butang ilag correction Floyd kung nasayop ko. Lahi-lahi nga post ang makita nimo sa Facebook. Dunay naguol, nalipay, nasuko ug uban pa. Syempre dili nato limtan ang tao nga nagpost bahin sa gugma. Heart ang wall, ang profile giapil pa. Pero kung bulagan sa uyab, ang sungay sa emoji, puwerteng taasa. Pakapinan pag natipak nga heart, og emoji nga naghilaka na. Kung ako Mahal kita, gago ka! iwan mo. Ang Facebook murag atong inahan, sumbunganan sa problema, kalipay ug kagul-anan. Post nga walay katapusan. Post hangtod ka mahuwasan. Daghan klase nga post ang makita nimo. Kabuang nga post, naguol nga post, nawalaan post, in love post, gipasakitan nga post, giskam nga post, negosyo nga post, ug ang padungog-dungog nga post. Gana ba i-post? So daghan kaayo ang post, klase-klase lang nga post. Pero ni apay usa ang shared post. Shared post nga attractive sa katawhan. Shared post nga makalipay sa uban. Ug shared post nga makalisang. Kitang nagbasa, usahay, maigo ta sa shared post sa atong higala. Dili intensyon nila nga pasakitan ta. Usa ayaw ka guilty kung naigo ka. Ayaw diretsog comment nga ikaw ang gipadungog-dungog sa shared post niya. Ay shared post ra na sa iyang higala. Ug isa pa, as long as wala ka gitag o gi-mention niya, wala jud nay problema. Ayaw lang gud og sili kay basin mahalangan ka. Kung dili ka gusto og comment sa imong post, sayon ra kaayo ang sulbad sa imong problema. I-private imong Facebook kanang ikaw ray makabasa. Ug kung mahimo, ayaw na lag post para dili fiestahan ang post nimo nga makasakit sa imong dughan. Pagkuha na lag notebook, pag dear diary na lang. Disclaimer sa diayta. Wala ko'y gimension nga pangalan diring dapita. Dili na nako sala kung maigo ka. Kung naa kay gusto ipa-real talk, ayaw ka ulaw og comment, kay himuan nato na og content. So diri ra tataman, kay wala na ko'y laing mahuna-hunaan. Please follow on my Facebook page, Zins TV, and don't forget to subscribe in my YouTube channel. Goodbye!